So, hello guys! So, karon dahil nagluto ko adobong bangos. So, ayan. Ako sa siya giprito, no? So, mo di ay wala siya nagtalsik. Ang sekreto, butangan mo siya arena para dili mo talsik. So, yun, no? Di siya gatalsik, di ba? Oh. Mindset ba? Mindset. So, naprito na nako siya. Ayan. So, gibalutan lang nako siya arena. So, butangan nato sa plato. Ayan. Ako din ni siya gi-marinate sa toyo, suka, and then paminta. So, yun, durong na to. So, wala lang ako gipakita sa inyo kung giunsa na ako siya pag-marinate, no? Kay lisod man good magpakita, lisod jud mag-vlog. So, ang next na to ibutang ay magludod na sa tanan. Next na pinirito. O, diba, o? Dili jud siya gadikit. Dili siya gadikit o dili siya gatalsik sa imong nawong. Brown na siya. Basta mag-brownies na, inyo na siya baliktaron. Pero pag wala ako ni gibutangan og kuan ari na hassle kaayo ni siya baliktaron kay mutalsik man jud ni siya. Tanawa o katambok sa akong mga bangos na napalit. And ito na pala guys yung naluto kong bangos. So marami-rami din siya. Isang bangos lang to pero sobrang dami kasi ang tataba niya, grabe. At 200 plus lang to nagastok ko. Ayun na ang taba ng bangos. Isang bangos lang pero parang dalawa na siya, ang dami kasi. And ayan, nakapag, na rin ako, nagisa na rin ako ng bawang sibuyas and luya para hindi siya malansa. Ibutang na nato ang sauce. Ayan, ano ba yan? Nagtagalog, Bisaya. Naku, ayan. Wala na ako nakahibalo kung sa akong gibuhat. O, ayan guys, kumulo na ang aking sauce. Pwede na nato ibutang ang atong bangus. So, matawag yun siya na adobong bangus. Kasi nakita lang ako nisa sa YouTube niya. Ako lang siya gigaya-gaya ba. Mahilig manggod ko magtanaw-tanaw mga luto na vlog. Maong dihapod ko na sa pagtanaw-tanaw ko na kong mga vlog, diha ko natutupod ko magluto. As in ba, natuto ako magluto. Hindi ko siya lahat ilagay. Hindi na ko siya ibutang tanan kay kuan. Sabi na, oy, nagtagalog, Bisaya naman ko, oy. Hindi na ko siya tanan ibutang para napod may makao ni ate. So, magbilin lang kog tulo ka buok na pinirito, among isudaan ni ate. And then, kining ulo, butang na nako siya dore. Yan, kay tambok kay na siya, ng uluhan na. So, yan, luto na guys, ang atong bangos. Pero, syempre, ito muna ang kauno na ako, kining akong gitrito, no? Kining fried na bangos. So, wala pa ni siya yung sauce, oh. Grabe, tambok kaayo siya, oh. Kita nyo niya, juicy pa, jud, kaayo. Tambok ka niya, oy. Isa ka bangus niya, tambok kaayo. Di na ako mag-sauce, oy, gadali, manggod ko, sauce Mariusep, oy. Napakoy trabaho. Lami. Lami na siya, bisag walay sauce. Kumukulo pa yung ano ko doon, adobong bangus. So, nagplato na jud ko pa rin. Para makita jud ninyo ang kalami sa akong bangos. Lami na siya bisag gulay sauce. Ang iyang belly. Paborito na ko kaayo sa part sa bangos ay kining belly niya. Lami kaayo. Sarap ng belly niya, oh. Juicy, juicy. Bye!